Guys, tanawa ang aton inugtanom. Usa ka kabo. Sagol ni siya guys. Mga variegated, kag dili variegated pero mga rare, nga top rare. So sa ako ni siya diri na garden guys, nga mga variety aton ini napalit. So magtanom na kita kay para next summer damo kitay mabaligya. Tanawang akon magwang. Akon sister it. Siya ang nagtapyas. Nang tawag sini? Nang nagkuan pa sa mo sina guys ba? Tapos Na. na nila. Basta mo nito siya. So, ano siya guys? Kada mo kaya ni naton?